Ang Ginoo kanyo. Tinutulungan sa Ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya dinala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gipital siya sa yawa sulod sa kapatan kadlaw. Di panahona wala mo kaon si Jesus, busa, gigutom siya. Unya diingnan siya sa yawa. Kung anak ka sa Diyos, himuang pang himato. Si Jesus ditubag. Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa panlamang. Kunya, dinala siya sa yawa kadto sa itaas o sa usap ka pagpamilok. Dipakitaan siya sa tanang ginharian sa kalibutan. Mingon ang yawa kanina. Ihakal ko kanimo kini tanang gahom o bahali. Dini tanang ditudyan kanako o ako makahakal ni ini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Mahimo unya kini tanan kung muluhod ka sa akong atubangan. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, simbahan ang Ginoo na imong Diyos, o siya lamang ang alagay. Unya, dinala siya sa yawang ngadto sa Jerusalem, o gipahiunan siya sa kinagkas ang bahin sa templo, o giingnan siya. Kung ikaw, anak sa Diyos, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Diyos magsugod sa iyang mga anghel sa pagbantay pang-ayo kanimo. Dili na ingon sapnayon kanila sa ilang mga kahot, aron dili madugmo sa bato, bisag gamit ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tingtala ang Ginoo na imong Diyos. Kung si Jesus tingtala sa yawa sa tanang paagi, bibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niatong Miyerkules sa Padres, misulod kita sa panahon sa Kwaresma. O ganita kita sa unang Domingo sa Kwaresma. Ang Kwaresma, 40 kaadlaw sa dili pa ang pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw sa Ginoo. Sa pagsulod nato ng atong Miyerkules sa Padres, kita ipalimutuman sa pagkamangindot na tulumanon nga daan sa ihakat sa simbahan sa Council of Ephesus ni atong tuig 325. Sigurado ko, huwag pa'y natawa na ito. Hasta ito ikanan, hasta ako mga apuhan. 325. O kining mga pagdiyan sa simbahan, pinamati sa mga konsilyo. Kita ipahinumduman, mamituod sa pagtampo, sa pagpuasa,
o buhat sa kaluoy ngadto sa labing nagkinahanglan. Corporal works of mercy o spiritual works of mercy. Pinitulong gihatag isip iya kanato sa simbahan aron at least niining panahon mahimo kang mas duol sa Ginoo o duol sa akong isip katawo. Di nato malimot na adunay tali nato sa akong isip katawo samot na sa Diyos. Mauman gani daghang mga higayon na kita nagpadako giuyon sa tentasyon sa yawa. Mao nga niining pagpulang Domingo sa Kwaresma nga igsuon. Dahil ipahinumduman kita mahitungod sa tentasyon sa Ginoong Jesus. 40 kaadlaw siya sa kamingawan, nag-ampo, nagpuasang alang sa iyang pagabuhaton, pagtuman sa kabubuton sa Amahan, pagluwas sa katawhan. Iyang itataw dito sa kamingawan ang unsa gayon sa detalye nga paagi ang kabubuton sa Amahan sa iyang kinabuhi alang sa katawhan nga minahal sa iyang Amahan. Maumagikan sa Huldan, didala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan o dito mikahin siya o 40 kaadlaw. Mahigsuon, ano na ito sa parokiyana na nangupisal. Sa pagpangupisal niya, ingon siya pa sa iyong ako padre, kay nakasalat ako. Ako ipamutana kung sa may imong salat. Ingon siya, gitintal ko sa makadaghan. Ako siyang ingnan, ang tentasyon dili salat. Ang tentasyon dili salat. Mo ka kinahanglan ko mo explain kaniya. Dagdag siguro ka nato na gulang-gulang sa kung salat ba o dili ang tentasyon. Tinuod ang tentasyon na hitabo sa kinabuhi sa tao tungod kay tinuod na anaa ang yawa. Ang tentasyon himuon sa yawa aron sa pagpalayo sa tao gikan sa Dios. Ang yawa mo gamit o lain-lain na pamaagi o imahe aron lang sa paglingla sa tao o mapalayo siya sa Diyos. Ang tentasyon mahitabo sa panahon na ang tao anaa sa tunga-tunga sa pagpili. Maayo o daotanan, Ginoo o yawa, langit o impyerno. Mauni ang mga sitwasyon dili ang tao
pintalon sa yawa. Mauhalito kaayo ang pag-ampo sa salmo. O bali ako Ginoo, kung anaa ako sa kalisod. Kaya sa panahon sa kalisod ang yawa mutungha o kalit aron sa pagpintal sa tao. Ang yawa mumulno sa tao hikiling mga panahon, panambitan, anaa sa kalibo, kilima o kirima. Anaa sa pagduha-duha, unsa kahit pinood, kini o kirima. Anaa sa problema, panginahangan sa kwarta, mao kani imong buhaton o kini mao imong buhaton. Anaa ka sa paguna-una sa pakigbulag sa imong kapika sa kinabuhi kay adunay mga panghitabo nga di o wala ka makauyon. Bulag o pagpapili. Ang isang estudyante suwayon sa yawa, ilabi na tanong sa exams. Cheating or honesty. Panahon sa eleksyon, ang usang kabutante sulayon sa yawa, dawat sa kwarta o dili. Piliin ako ang unsay kinsay kanunay makita sa pili o ang mga anglayan nga piliin. Mao nga ang yawa ilisod niya daghan ang mga tao iya gayong manlila. Mao nga atong Ginoong Hesus sa diha nga siya ipintal sa yawa, siya bidao bakod sa tentasyon. Daghang mga tentasyon na sinabi ni Hesus niining panahon na sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi dito sa kalinawan. O tulo ang mga dagkong tentasyon nga gipahiga. Pangikanan sa yawa, aron lang si Jesus dili mubuhat sa iyang misyon. Aron lang si Jesus musupak unsay kaubuton sa bahay. Una, provision. Gigutom siya pinagpuasa sa mga nag-ampo dito sa kalinawan. Kaya gigutom siya mikam ang yawa o miingon kanila. Kung anak ka sa Diyos, himo ang piling pato. Diba? Provision. Kay ako man panginahanglan, igutom man ko, sulot ang yawa. Aron mohimo o sayon alam ni Jesus. Kapag si Jesus ingon, ang kasulatan nagnon, dili mabuhi ang tao sa panlamang. Si San Marcos o si San Mateo, adunay sumpay sa tubag sa unang tentasyon, kundi sa matag pulong nga muguwa sa baba sa Diyos. Si San Pablo, diya sa atong ikalawang pagbasa, nag-ingon, doon kaninyo ang mensahe sa Diyos. Ana sa inyong nabi o sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa, ang mensahe
sa pagtuo na among iwali. Naara sa kasing-kasing, naara sa mga nabil ang mensahe sa Ginoo. Mao nga si Jesus nagpahinumdum na diha sa balaang kasulatan na sulat ang kabuton sa Dios. Diha sa balaang kasulatan na sulat ang mga plano sa Dios alang sa matag-usa o alang sa katawhan sa Dios. Diha sa kasulatan na sulat ang unsay mga pamaagi sa Dios alang sa iyang katawhan. Miangkon siya na nanginahangad siya sa pagkaon, dili sa panlaban. Sa lahat ng pagkasulti, tinuod na kinahanglan ko o pagkaon sa lawas. Apan mas tunay na baw na pagkaon na akong ikinahanglan ang pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Kung akong tanaw ang balang kasulatan, si San Lucas mismo nagsulat, mahitungod kang Jesus na mingon, pangitama una ang binarian sa Diyos o ang tanan, ako idugang kanimo. Bidugang siya sa pagmingon. Kung ang mga nangpang karon nagpanupad, apan ummakmaku, kung ang mga balili na karon lunhaw kaayo o naghatag mamindot nga buwag, apan ummakmalaya, kiatiman sa Diyos. Kamu pagkakak ng mga anak sa Diyos. Hindi mauli ang ngayon natong tanawon o pamalandungan tungod kay pulong sa Diyos ang mas labaw na ikinahanglan kanato karon. Ikaduhang na tentasyon, si Jesus gidala sa yawa ngadto sa taas o iyang ipakita sa daklit ang kaanindot sa kalibutan, ang mga syudad na nagtigla-tigla, ang mga maanindot sa mga syudad. Iyon ang yawa. Ihatag ko kanimo kining tanang dahon o bahandi. Kinitanan itugyan kanako o ako makahatag niini kang bisan kinsa na gusto kong hatagan, maimo kining tanan kung buluhod ka sa akong atubaran. Sa lato nga pagkasulti, ang tao na buluhod mosimba. Ang tao na buluhod mudhay sa iyang bisimba. Sa lato nga pagkasulti, gusto sa yawang na siya simbahon ni Jesus. Maungayin kanyang o gahon o bahandi. O si Jesus ito ba? Ang kasulatan na ingon, simbahan ang Ginoo ng imong Diyos o siya lamang ang alagad. 24/7 worship the Lord alone. Nangutan ako sa magdadagdan sa mga katikista na akong o dili katikista na ako sa mga parokya na akong nilagaran. Unsay unang commandment sa 10 Commandments, kasagaran mo ko ba? Higugmaa ang Diyos labaw sa tanan o higugmaa ang imong isip katao para sa iyong kaugalingon. Dalion yun ako pagtubag. Very wrong. Ngano, kay hindi maong sugo, mauni ang isummarize sa Ginoong Jesus sa tao na nalutana kung
unsay labing mahinungdanong sugo sa napulo ka sugo sa Dios. Sumalit kini sa napulo ka sugo sa Dios. O mao kini ang gitubag ni Jesus ngadto sa tawo. Apan ang unang sugo sa napulo nag-ingon, ayaw pagsimba o labing Diyos kay usa lamang ang imong Diyos. Diba? Daghang panahon kita nagsimba o gahon. Daghang panahon na akong isimba ang bahanti. Diba? Daghang panahon na ang mga tao na anak sa gahon usahay ako ng luhod-luhuran. Ang mga tao na anak ay kaptangan, properties o bahanti ako luhod-luhuran. Di sa unsay isugo ako tumanon. Pinimawit ang ay tag-aw ang gahong iya sa Diyos. May gamit na wala ng sulti si Jesus. Ako ang anak sa amahan. Ang ako amahan, maoy at iya ni ining tanan. Ako ang bukto manunod ni ining tanan. Pag wala na niya isulti, aron na punta ito pagpahinong sa yawa. Uy, di ka no? Nangangko ng gusti ako. Ang hindi siyang pamanagunan. Dagang mga higayon kita mag-inilan. Alam ka lang kung dunay kamu, bagong na kayo ka. Kung kalunay ka nag-upgrade sa atong sakyanan, sa cellphone, sa bisan usa, gulahan na kayo ka. Kapag hindi ka na makahatag o pinukod na kahulugan sa kinabuhi. Ang gahong ihatag sa Ginoo ngadto sa ginikanan, ngadto sa nangulo sa simbahan, ngadto sa mga managers, supervisors, ngadto sa mga politicians, ngadto sa mga anak matutudlo sa eskwelahan, sa daghang mga area sa kinabuhi, politics, culture, economics, at dunay mga tao na gihatagan o gahong. Apan dunay mga tao na gigamit sa gahong aron sa pag-enrich sa iyang kaugalingon o sa mga tao na iyang sukod. Gigamit ang gahong aron magpulog ang uban. Gigamit ang gahong aron ang tao tamakan sa iyang tawhanon katuon. Apan ang mauna ang akong Ginoong Hesus sa diha pa atubangan ni Pilato. Sa dihang ipangutana sa ni Pilato, kang ikaw ka ba unsay imong mga sanak? Wa tingog si Jesus. Ipangutana pa sa kang ikaw ka ba na aduna ko'y gahong aron pag silot dali mo? Ingon si Jesus, wala ka untay gahong kung wala ka pakatabi sa akong Ama. Nakong ihatag man niya ang gahong nagto sa tao, nagkalibawan ang Ginoo na ang gahong abusuhan sa tao. Tungod kay gusto ang Diyos na ginamit ang gahong na iyang itugyan sa tao, aron ang tao matugan sa pagpapasuot kaniya o to serve others better. Nakaalagaran ang tanan sa way pagpipili. Dikit ayaw simbahan ang gahong, simbahan ang Ginoo na imong Diyos. Kaya siya lamang o siya lamang ang nagagalit. Ikatulog, ang yawa ni tanan
ni Jesus ngadto sa taas nga bahin sa templo o giingnan, kung ikaw anak sa Dios, amba ngadto sa ubos. Kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayon kanimo. Piliin na ingon usab, saknayon niya ang ilang mga kamot. Saknayon kanila sa ilang mga kamot, ug dili madumbo ang bisan gamit ang imong piil sa bato. Pagdalindot, no? Ingon si Jesus, ang kasulatan at ingon, ayaw pintala ang Ginoo na imong Diyos. Ang tao pintal sa Ginoo, kung naguna-una siya, nagtupo siya sa Ginoo, o nagpaw sa Ginoo. Ginoo, simba ba yung taga-tuligo ha? Matapit ko sa akong ikinahanglan. Ginoo ko na ka, ipakita, nagabrangan ka, kay ni ako'y sakit, kinahanglan ayoko. Ginoo, hakapit ko amin, tungkol kay nangagatid ko sa timbangan. Ganito, no? Mura makwinta ka sa Ginoo. Ang kasulatan na Ginoo. Sa lahat ng pagkasulti, sa tanang tentasyon, kung hininda po ng mga tentasyon, ibunto ni Jesus, didao ni Jesus, ang mga gagmay tentasyon, iya usap na didao. Kung si Jesus dipintal sa yawa, kita pintal usap sa yawa. Kung si Jesus nakadao bakit sa tentasyon, kita hopefully makadao usap. Kung saan lang pagdao, pag-ampo, nag-ampo siya dito sa kaminawan, pagpuasan, pupupong ka na disiplina ba sa kaugalingon, na di lang pagkakon na magpuasa ka pag-biha, pagpuasa ka pagtubag-tubag sa imong militanan na way pulos, pagpuasa ka sa paggulit-gulit sa imong barana o manok o boteriya o drugs, puasa, disiplina sa kaugalingon. O ikatulog, magtuong kita sa pulong sa Diyos. Dinugduman nato, kung si Jesus nigamit sa kasulatan, ang yawa nigamit sa kasulatan. Diba? Isipin tayo. Tibuok ikaw. Nakabitaw na sa kasulatan. Apan ang kasulatan mo sa pag-ingon, ayaw pintala ang Ginoo ng Diyos. Manigsuon. Niingon si San Lucas, kuman si Jesus pintala sa yawa sa tanang maangin, nibiya kaniya ang yawa sa makasyon. Sa ato na pagkasulti, nibangon pa sa makadaghan. O bumalik siya sa makadaghan sa akong kinabuhi. Manigsuon, pagkalibot unta, na niigo ng Domingo, makapamanalo na kita sa realidad sa yawa, sa trabaho sa yawa, o na kita makapamanalo na we need to fight the temptation or against temptation na ipailayo sa yawa kanto. O nindot unta na sama ni Jesus mula po kita. Amen. Nandito pa rin. Ang pagkakabiulo na nagpagtuo pinaki sa pag-angko sa kredo. Nagatuwa po sa Diyos na ang makagagawa sa dalan. Mabubuhan sa langit sa salita. Bukang sa Kristo niya anak na bugtong pinunako. Nagipangkon sa lahat sa Espiritu Santo. Di anak ni Maria na Biblia. Isakit sa sugo ni Poncio Pilato.
Ilansang sa krus na matay o pilubong, nikunsad sa mga minatay, sa katulungan adlaw na panahon. Isa kasalamat ko na lingkod sa tuho sa Diyos na mga makagagahon sa tanan. Di na nagtulungan siya ang paghukom sa mga buwig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasayunan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dahil. Amen.